Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Gikan sa silhig, banig di ay. Gikan sa banig, paig sa silhig si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kay baro, may gala. Gina-formulate na ako na akong opening ba kay mapula naman tagpaminaw balik-balik sa intro. So sige yung isip ko sa kay maayo ni intro na pula ta kay usahay lagi. Pag-abri nimo sa radyo niya, mao gyapon, murag kapoy na paminaw. So maing buntag kini yung tanan, tibo kalibutan. Sa bata pa ko may gala. Dili sa diri sa Barrio Obrero. Di man ko nagdapo sa daw may gala og Barrio Obrero. Mga pilmiya ng kuan, manaygon. Pero big time yung mga naigod sa una may gala kay. Ang akong mga kauban, puro mga engineer, mga dato sa Barrio Obrero, mga tagiyag, mga kuan, gasoline station, mga big time yun mi. Tapos magpadala mi og sulat sa among panaygunan, kauban ang pari kay ginahimo man namo tong simbahan sa Barrio Obrero. Kanang mauna karon ang Sacred Heart Parish. Wa pa yung tao na simbahan nga tarong balay lang pagsugod na mo. So manaygon mi sa una may gala. Big time. Basta lagi ang akong tudlok kay ako may gitarista, mapudpud perteg yung sakita. Usahay magsugod mi alas 4, mahuman mi mga alas 6. Pero kada balay among panaygunan may gala, among pakaunon mi, disgrasya gid lagi kay pag human among panaygon, butod na kay tiyan sa kinaon kay dili ang among kadaghan namong panaygunan puro mga Chinese, mga dato gyud ba. Ya dili na sila mosugot nga musugod lang ka sa ilang balay nga di ka magkaon kay gamay. So in town napugos napugos og kinaon og bisag unsa na lang. Chinese gid pud hinuon mga pagkaon nga siopaw, siomay, nga pansit, nga na. So maulaw man putong tigtungod nga mohatag lang og mga ordinaryong pagkaon kay mga dato man pud sila no. So naog sa jeep kanang sa mong gisakyanan nga van, gawas, tugnaw pas nga matay, sobra pas ka bugnaw sa beer. Beer bugnaw, itlog lawlaw. So pag gawas, tugnaw kayo. Kanta. Pag kumagkanta, pasudlo na po dito sa balay, tugnaw, samot nagkatugnaw, kaya naka-aircon man. So, pag human sa kanta, balik sa gawas, tugnaw yapon. Pero nga man may ngawa man may ipang pulmunya na itong kauban na mo, ipang kauban na mo mga tigulang, na wala man ipang pulmunya. Diba? Tingnan ninyo, bugnawan, mga pulmunya man. Sus, namin mga kauban nga sa sinta ng edad, matigulang na lagi. Kay ako may bata dito, kay seminarista man ko may gala. So ako nahimo ko nilang kanang tigitara. Kay dali man ko mabirato kay naman ko simbahan pirme. Seminarista lagi. So ako'y pinakabata. Siguro, tila pa edad na ko kay high school pa man to. Sila sa sinta. Naiuban pa gani nga abot ng 65, 70 years old. Wala man lagi kay pulmonya may gala. Nagtigulang na lang ko, nahimo kong doktor, wala man ko kakitag mga pasyente nga nag-aircon tibok adlaw ang trabaho sa opisina na ligog bugnaw kay kay trabaho lagi, malagi ng pulmonya. So, unsa man ang pulmonya may gala? Pati COVID ron, pulmonya ang gihapon isulti, di ba? Sa tinuod may gala, kana atong pagtuo nga ang pulmonya gikan sa bugnaw, di gyud tawo na tinuod. Mao na siya kanang inyong ginabuhat sa bata gani nga butang ang towel sa likod, haplasan butang ang pulbos, niya bisag unsa lagi inita na gayong bata, butangan pag yun og kanang sweater, pastilan Santa Cruz Digos Malibang Manguros. Kay dili ang inyong tinuhuan dala pa sa mga katigulangan sa una nga wala pa kay balog unsay bakterya. Wa pa kay balog asa gikan source sa pneumonia.
dili in taon sa kabugnaw may gala. Yan bitaw ko sa inyo, nanaygon mi sa una nga peting bugnawa sa mga kamot. Kay expose god na sa kasada. Manganta mi sa kasada pag human sudon bis balay aircon pod disgrasya lagi pero wa man ning gipangpulmonya may gala nakaipon-ipon ng pila ka milyon. Kay kada Christmas mo man gyud mong trabaho. Ako gyud guyuron sa mga tigulang kay may man ta mangaskas sa ora may gala gitik-gitik sa gitara. So to nga karon nga doktor na ko napaghiyapon ng istorya nga nga mabugnawan ng pulmonya in town Santa Cruz de Igos lagi. Ang pulmonya mahigala duha na sila atulo ka factors na siya ang nganong nga pulmonya gyud ang tao. Number 1, nisulod ang kagaw. Naagunay kagaw. Dili kabaw kaya dako-dako ra ang kabaw no. Gamay-gamay po kagaw. Nya kay anong kagaw pila ka libo na siyang klase mahigala. So di gyud mo kibalo. Nya di pa gyud makita sa inyong mata kay makita naman sa electron microscope. Makipagbutan-aw mo sa ordinaryong microscope, di po mo kasabot ug sa to. So pila ka libo ng klase nga kagaw. Naapagyoy mga fungus. Na dili ko na kanang fungus. Fungus. So basigod yang malimtan ninyo ng akong ginasulti nga fungus, mahimong munggos, wala pa to. Ang munggos mahigala mo na makapabaho og ilok. Igon sa akong father-in-law, basta mukaon daw kag mga kada adlaw munggos sa bakan o kanang kuan kay pinakalami man sa ako mahigala ng bulat. Manimaho daw imo ilok. Fungus. Og uban kadaghanan gyud mga kagaw nga gikan sa ibong environment. Usually na kung naa ka sa hospital, pan gyud na siya, isug gyud na siya kagawa na. Dili kabaw lagi, kagaw. So, muna number 1 factor. Ikaduha, ang status sa imong lawas, immunity. So, maski pag unsa nimo minom kag isa ka sakong vitamin, isa ka sakong cough syrup, isa ka sakong mga para sa ubo, ay wala. Di gyapon. And number 3, ang pinaka-importante gyud, ang efficacy, sa Bisaya sa efficacy mga manong, ang epektibo ang imong pag-ubo. Ano man ang importante man ang ikatulong factor mahigala. Kaya ang atong baga mahigala, pag musulod ang unsang pasan ng kagaw, musulod. Pag makita na mabantayan na sa atong baga, mangita gyud siya paagi nga iluwa, ubog na siya. Unang cough reflex. Ang cough reflex na to dili na siya sakit. Ang ubo mismo dili na sakit mga manang ha. Kamo ubog gamay moinom dayon og usagay nang mahiling mo karon kanang inumon nga herbal lagi kayo kuno. Nga inumon nga kawa da sa ubo. Sus Santa Cruz de Igos, mali mo ba? Dili man nimo i-suppress ang ubo mo no. Kay kuno siya physiologic response sa atong baga. Ang iyang pag-ubo na to ipagawas tong foreign body, foreigner, ipagawas ang foreigner kay ultimo mga abog, ultimong perfume, ultimo kung baho sa imong partner diha, muubo man ka. Labaw na gyud kang kagutang, kaubo gyud ka gyud. Kisa gyud di kaubuhan na kada adlaw-adlaw kag panakuan. Nya kuliktahon sayo pa sa buntag manuktok nga. Ay! Ang utang nimo pre, bayarin na pre. Asa ka kaubog yung kagandaan ba? So, ang pasabot lang ko may kala. Anything o bisag unsa nga maka-stimulate sa cough reflex, mo man na siyang na-address sa tututunan na to. Anything muubog yung tagyot. So, ayaw mo pag-target nga undangon na niyang ubo kay kana lagi protection sa imong tibuok baga nga mo gawas ang problema.
Kay muhimo mo plema atong baga may gala gikan sa bronchus paingon sa lungs. Muhimo na siya plema nga para dali ilabay sa atong baga. Naatay mga urag silhig dito sa sulod sa atong baga may gala, muna gitawag silye. So, ang atong mga panit sa atong baga, sa atong bronchus, na siya urag silhig niya, muna po sila train, urag sila train. For example, mutungtong ang kagaw sa isa ka portion, iyan ang hinahinayan og silhig, hinahinayan niyang silhig, hantod mabuo ang plema, hantod malabay nimo, ikuligham nimo sa Bisaya pa. Kung wa mo kasabot og kuligham, di mo Bisaya. So, mao ni siya may gala nga ayaw mo patakaw, inom mo cough syrup, tablet, sa pa ba na inyong pang-inumon para daw wala ubo. Ay, in town, mali yun ang inyong ginahunaw na ba? Pasagdi ang inyong ubo, tabangan ninyo. Ang unang makatabang sa inyong ubo is, siyempre, tubig. Wala in town. Dili ka ng luya. Dili ka ng limosito. Ang luya, mga manang, i-irritate ng inyong tutulan. Magsige na maghutoy. Ang limonsito, mukatul ang inyong tutulan. So, tubig lang yun. Nganong dili man init, nganong dili man bugnaw. Kaya ang tutulan na to, noy, nasanay nga ang imong temperature sa imong hangin, sa imong ilong, o sa pagkaon sa inyong baba, naalang yun siya sa 7.3 centigrade. Pasabot ana nga, dili init, dili bugnaw ang musulod sa itong tutulan. Kay mo init ganyan siya, hubotoy. Ubong nga gihutoy. Hubotoy gina siya yun. Kung bugnaw rapod kayo, muhubotoy gihapon. So, unsa man ang atong himuon? Normal, neutral nga tubig. Okay. Napoy, high-tech na po mo karon. Muubo gamay, inom og lozenges. So, Santa Cruz de Dios. Unsa man ang lozenges may gala? Ang lozenges may gala, nana siya gamay nga anesthesia, nana siya gamay nga pabugnaw, bintol, na siya gamay nga antibiotic, nga igor gitawon gitik-gitikon ang kagaw, kaya di man siya mamatay ng mga lozenges, o asukal. Giatik lang yun ang lozenges may gala. Niya ka mo, snowber. Dok, kaon ko snowber, dok, basta mubo ko. Wa mo kiyapi. Ang snowber is only menthol. Wala gid og sugar. Wala na gid sa ilain ba? Wala gid sa ipik na sa inyong ubo ba? Mao na siyang madismaya gid ko ano kita na kung dok, iubo ko niya pag-abray no baba ako kay kindi sa snowber. Pastilan. Sorry lang uban nga menthol nga kindi kay wa ko kadumdum. May man snowber nga nakadumdum ko kay ginagamit mas diwalwal. Okay, so ang katong giingon ako ikatulong factor sa imong lawas, ang capacity to ubo, nagadepende sa imong muscle, sa imong kusog, ug sa imong health status. Okay. Sa atong bata pa ko, manaygon mi, bugnaw kayo, nya nga mong tubig, painomig kape, pag man, manginomig bugnaw ang tubig, kay gikan gud sa nga dato gud among panaygunan. So, gikan sa init, bugnaw, kinit, bugnaw, mayong tatog palong siga kay makasabot ng mga lalaki. Kay bugnaw, init imong inumon. So, nganong wa man nagipang-ubo? Ang mga tigulang wala pag giubo. Nahuman na lang ning pila ka tuig ug panaygunay mahigala. Wala gyud napulngon niya atong mga tigulang nga kauban nako. Antod gyud gani. Buhit pa sila ba? Ay, uban nga matay na gyud kay abot na magkutsinta, 90. Ay, uban wala buhi pa. Mukisiw pa. Kung sa isda pa, mukisiw pa ba? So, bigyan ko sa inyo nga, ano sa problema? Ano nga, sa una di may mga sakit, karon mga sakit mo. Kay, nana mo'y tendency ang tao karon nga gala nga, dili mo ginawag law. Number 1 na siya. Tungod sa kadaghan sa ginahunaw na, daghang problema, daghang atubangon, wala tanan. Short. Mo-short ang inyong pagginawa. Di na inyo ginawag law. Paggawas, ginawag law, wala na mo anak. Tibuok adlaw,
Anang yun, ginawa niyo. Wow, ramong kita og ni Alma Moreno naghubo ba? Ha? Tinubi na. Sorry lang ha, kay wa ko kailangan ng mga bagong sexy di wa ko kailangan. Ayaw ko pangutan na lalabaw na mga artista ng Tagalog kay wa di ko kibulo na. English yun, kasabot ka ila ko. So Tagalog wa yun. So ang inong ginawaan short, may paunta tog short pants pero short yun, gamay gyud kay ginawa. Gaana ba? Inyo ra gyud bantayan na gud yung namo sa opisina, namo sa trabaho, pasanan nga saba mo, di ba? Short kay inyong pagginawa ba? Dili makumpleto ang tidal volume sa pasabot sa tidal volume. Ang normal sa pag ginhawa pasulod, normal nga pagginhawa sa gawas. Makita ninyo na kung saan ang normal kung maglingkod lang mo, wa may ginahuna nga utang. Ginhawag laom niya, manamdom sa mga gagahapon nga nang labay nga ibalikwas sa kinabuhi. Ha? Ha? Madumduman ninyo mga kuan, mga chicks ninyo sa ano, kamo mga lalaki, dumduman ninyo mga chicks nga niagi sa inyong mga kamot. Inyo lang ibuhian kay bukat. Mawala siya mga manong nga dili ginawa mo glawong kay kalma man pero masuko trabaho nga may daghang kay ginauna mubo short gyud kay yung pagginawa. So number 1 na siya nga factor. Number 2, ang atong muscles mga gala magkatigulang ta di na kaya ang expansion sa atong baga. Importante gyud kay na ang muscles, pasulod paggawas kana siya. Kung hinay na kay ang inyong muscle why exercise, walay activity, sige lag lingkod, sige lag tanaw TV, wala gyud say exercise nga paagi nga mo improve ang imong muscles, muhinay na siya. Kaya ang mga muscles nato nga naa diri sa atong gusok ug naa sa ilalom sa atong tiyan, mo nagitawag og kaning diaphragm, muhina gaya na siya bagtigom ang plema sa atong baga. Muna pulmonya. Isa po ni siya sa mga problema nato mga kanikarong panahon na kay sige magamit og maskara. Pag magamit mong maskara, almost 1/3 sa imong kailangan ng oxygen, 1/3 sa imong pag-expansion sa imong baga, 1/3 sa imong mga muscles muhinay. Ano man? Kay mo ginawa mo glaw, mo dikit man ang maskara. Mo pagawas mo niyo, mapugman ang ilong. Sus in town, Santa Cruz de Igos. Tanan ba ipugman. So ang tendensya na muhinay pud mo pag ginawag lang, gamay ang sulod sa oxygen, gamay ang gawa sa carbon dioxide, ang resulta mudagan ang plema. Pneumonia dayon. So kana ako mga factors mga gala, dumdumin ninyo. Kay karon biya naagyo ko na notice sa mga x-ray ba. Wa ko kakitag normal sa mga x-ray ba. Tanan x-ray, chest x-ray, tanan chest x-ray. Pulmonya ang reading, Santa Cruz de Igos. Naunsa naman tao niyo Sa una, kay ako may doktor sa mga dagkong kumpanya diri sa Davao may gala. Ay makakita kung naay nakita nga positive. Wala gyud, puro negative karon, puro positive. Puro na pneumonia. Ang katawan nun pa yun kayo, kaya naay laing ubang sakit nga magtigom og plema sa baga, nga dili nila ba differentiate niya, nagasalig kadaghanan sa doktor sa chest x-ray. Pag positive, dahil makita sa imong, kay butangan nila og positive na kay pneumonia, o sa may hunaw-hunaw sa kadaghanan, COVID, Santa Cruz de Igos. Disgrasya si Manoy. Pag ma-diagnose mo nga naay pneumonia, COVID man dayon. Di ba? Ipa swab test na dayon mo. Di gamay bikil na mali sa medtech, positive na yung taon. So mao na problema nato karong mga bulana mga gala. Usawa na pagsulbad, ambot lang. Wala gyud tay mahimo anak gyud. Wala gyud ta. Tungod na sa kahadlok sa tao ba. So anyway, katong mga factors nga akong gi-mention, memorize ato ninyo kay the only way to survive aning pandemic may gala katurgyot. Walay lain. Kung mutana mo gyud sa ginabuhat nako,
Wala. Face mask, face shield, yung katubang kong pasyente, sus, kada adlaw, di ta kay balog na naabay ko, nabay COVID o wala. So nga naman in town, ha? Nakasurvive man, pilang takabulan. So, unsa ginahimo nako? Exercise. Ha? Akong baga, pagmata na ako, ginawag laon. Ano yung paggawas? Ano ba? Urag na kabunalog makaw. Ginawag laon yun. Anang yun, para mo expand akong baga may gala. Pagkahuman ako, gikan sa klinik, abot sa balay, maligo, ginawa na po laon. Laki para mo expand akong baga, wagi panahon ng COVID, musulod sa akong baga nga magtigom mo play ba? Kaya mo man isugot. Magtigom sila play ma. Himo ko ka ng kuan, bathtub. Pag humana, mahimo ng swimming pool. Pag humana swimming pool, mahimo ng dagat. O, mao na ang pulmonya. Hinahinay. Nga naman ang gyapon ng COVID. Pero kung imong kontrahan siya, away tambalay. Kana ginawag lang. Exercise, ang exercise may kala, di na siya makaya og tabletas. Baski pag isa kasako ng iyang vitamin ba? Lae. Useless gyud. So, paminawag usab ni sa YouTube. Ha? Kabong mga gusto mangutana, na mga pangutana sa inyong masakit, ay adto mo sa akong Diagnose Yourself. Ha? Mobile app na siya sa Google Play. Available sa Google Play. Download niyo ang Diagnose Yourself. Ibutang ninyo sa Google Play. Ibutang ng pangalan Diagnose Yourself. Makita ninyo ang pangalan ko by Dr. Edward Kagape. Install sa inyong cellphone. Dito makita niyo, makapangutana mo unsay mga problema ninyo. Pwede pa niyo ma-upload ang inyong mga picture. Unsay mga problema ninyo na may sakit sa baga, sakit sa tiil, na may x-ray, na may laboratory, na may CT scan, makita na ako na siya diretso. Unlike kung telemedicine lang, tawag mo, igor naman kumatanong sa sakit ni Manoy, taga-anay kang tambal. Disgrasya si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Dumdumin ninyo ang cell number sa kung Secretary Maygala, mas dali siya i-contact kung mag-text lang mo. Kaya kung tawag mo, di na niya abtan usahay tungkol sa kadaghan sa among trabaho sa clinic ba. Kung mag-opera mi, wala yung matubag yun na nagyo. So, i-text para pag humana niya sa ayang ginabuhat, mabasa niya. Kung unsay kailangan niyo, para ng appointment, certificate, para ng gusto mo mga nidiri sa Davao, kung mga pasyente na ako diya sa Surigao, kung asa mo, Agusan del Sur, kung asa ba mo, kailangan mo o kanang appointment certificate nga makalusot mo sa mga checkpoint, kana mo inyong tawagon 0995-221-8007 0995-221-8007. Ang among cell number diri sa kanya kung ginagamit sa radyo is 0995-414-2609 0995-414-2609. Ang clinic may gala is 284-6455 284-6455. Okay. Kung mangonsulta mo, dito mo sa kung Diagnose Yourself, mobile app, Google Play. Dito mo mangutana, kay sigurado yun ang matubag na ko. Kung dito mo mangutana sa akong Messenger, sa akong Facebook, sa akong personal cellphone, sorry na lang. Labaw na yung manawag mo, dili yun ako na sa tubagon. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello? Hello? Wala. 0975-097-3483. Dok, ang metoprolol o amlodipine before or after meals, ang metformin before or after, nakalimot man good ko. Ang tanan anti-hypertensive may kala, metoprolol, amlodipine, before meals ginasagit. Kay kung ma-mix na siya sa pagkaon, ma-shorten ang iyang effect. Before meals. Ang metformin ginainom after ginasa sa kaon, kay usually ang iyang trabaho manggod, iyang i-block ang entrance sa sugar sa imong tinay. Muna iyang trabaho. So kinahanglan kabulog yun mo mode of action. Muna gitawag sa medical terms, mode of action sa inyong mga tambal.
Kung kay balo mo ana, di na mo makalimot ko kano sa mo manginom, nganong inumon magingani, nganong pila ka oras magulat, mga ingana ba? Mode of action na ang tawag ana may gala. So, dumdumi ang term, mode of action of medicine. Kana siya di ninyo makita sa ubang products nga dili siya ethical products, dili tambal sa western medicine. Kay wala gina sila gihimong study ana. So, western medicine lagi 0919-573-9967 ang tuhod nakuhaan nagtubig og injeksyon na og steroid pero sakit gihapon. Unya sakit na pod ang pikas tuhod unsay maayo. Daghan kayong gina-inject sa tuhod manang o manong. Ayaw kalimtin ninyo kung babae ba, lalaki ba, bayot ba, o pila edad, asa mo nag-text kay usahay matanga niya kung dila unsaon ako pag mention baba manang o manong ba o unsa ba. So butangi edad, babae, bayot, ayan na. Okay? Ang tambal nga gina-injection sa tuhod daghan gikan sa gold, paingon sa steroids, paingon sa anti-cancer, daghan kaayo. Bisag unsa nila ginagamit nga tableta sa injection na gila sa tuhod para lang dili mo balik ang arthritis. Halos tanan naagyo limitation. 1 month, 6 months, 1 year, muban gani. Isa ka semana lang balik na po ng sakit. So, especially sa arthritis way gala. Pildig yun ang medisina. Wala pagyoy tabletas nga nag-exist sa diri sa kalibutan gikan sa acupuncture paingon sa mga herbal wala. Wa pa yung kapildi ang arthritis may gala. So, unsa may dead end, unsa may tabuan ng arthritis, magbalin-balin na siya. Mangita lang yun mo paagi nga mawala ang sakit. Number 1, nga dili mo sa tawag aning di na mo katlihok ba? Di na mo kalihok. Sa kasakit. So, mawala gyud ang sakit, ang disability mabantayan, ang ikatulo may gala nga makabalik mo trabaho. Usawa man na, pain reliever gyud ang tawo. Mo nang ginay mahimo nato may gala. Sa karon ang kadaghanan sa mga medyo active pa kayo, kung ang tuhod di na mulihok, kambyohan ang tuhod. Kung ang hawak di na mulihok, kambyohan ang hawak. Titanium na karon. Mahal lang, pero wala na arthritis. Tao na butang. Nanay plastic pod. So, kadaghanan yun operasyon. Sa karon na gala, mangita pag yun ta. Kung katong mga inventor diha nga maayo mo imbento, pahita mong paagi anang mawala ang arthritis may gala kay sa tibuok kalibutan maugi na yung main problem sa bone structure na to. Dagang theory ngano magingana ta, ngano daw sa unang panahon wala arthritis na si ang anak ni King Tutankhamun, kinsa man na siyang kabaw, kinsa ng king na siya may gala, muna siya ang king o pharaoh sa Egypt 600 BC o 600 before Christ, 600 years before Christ. So, naisla riyuma sa ano? Abi ninyo karon lang na dilay. Tungod kay sa atong pagkaon dilay. Na arthritis sa una pa. Ang ultimo gani mga humanoids katong di pa gyud tao ba? Unggoy pa gyud kay naong, nagya pa arthritis. Hantod karon. So, bisag unsa nila gihimo sa science, medical science, walay makita nga solusyon na. Mao na main problem. Okay, so hello, good morning. Mawala man. Kusog-kusog imong tingog day kay di ka madungog sa agusan. Kanin up lang ko daw ba? Kanin pagkakabot diyan sa tao, tupak mo nito na natin dito yung sa atay, kutse o sa ulo. Kung tiguang lang ka mo dako kinay imong atay doy. Imong tiyan. Dili la tungod lang sa atay. Kasabot ka? Ang structure sa lalaki, ma-Amerikano ka, matisoy ka, ma-Espanyol ka, mabisaya ka, o mabagubo ka, mudako gyud ang tiyan sa lalaki. Kay mo na gyud ang structure ang pagkatigulang sa lalaki. Kayawan mo ko kayo. Kalit ko para sa isang o para sa ko.
Na problema siguro nganong nikalit man. Kaya dili man ang mudak ko ang atong tiyan nga kinalitay lang o sa kidlat. Na yun ay rason. Ipatanaw ng doktor oy. Okay? Sige. 0915-890-5040. Dok, ang tao palahubog. Init man o lawas. Malikay ba sa COVID? Mao ni say pangutana noy. Ha? Kamo manghugas mo alcohol sa inyong kamot, kada jut-jut alcohol, jut-jut alcohol. Nya kaning palahubog gikaligo na. Gikaligo na alcohol. Ha? Nga naman lagi nga maigo man gyapon. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Hello cellphone. Hello, Doc. Manlutan. Kus gagamay kay di ka madungog sa muwangga. Hello, Doc. Manlutan. Kana ba? Wala kag namaligyag man eh. Oh. Doc, Oh. natutong tama, Doc ba? Ako ang amiga, Doc. 52 ang edad. Nya. Tapos, sakit iyang tuhod, Doc. Mudagan sa lapang-lapang. Mutunis sa basaan. Nga, labi lang mo sa Doc na magsige sa blakaw. Oh, laagan dai siya. Mutabok sa pikas tuhod na po, Doc, sa wala. Laagan siguro. Kung sana, Doc? Laagan. Dili ako. Sigurang anak niya, Doc. Sige, siguro igat-igat. Ay, dili ko, Doc. Oh, Dahil ano? sa trabaho ko, Doc. Abi na ako nagigat-igat lang. Trabaho di ay. Okay ra to. Tiguan na siya day. Basig na lagi sa arthritis. Arthritis. Kung sila ba yung pambalan ni Doc? Pinreliver lagi day. Silicoxib, diclofenac. Kailan mo gamit og steroids? Diclofenac, Doc? Diclofenac, silicoxib. Kana yung mga gamito kaya mas effective siya. Okay? Oo. Sige, Doc. Sige. 0955-795-6151. Dok, ipalab ko sa San Pedro Hospital kay nagpalpitate ko. Unsa ning troponin high sensitive ang result. 0.9 reference 13 to 17. Wala man good ko explain sa resident physician. Akong ECG, occasional premature ventricular contraction. Unsa ni Dok kay ang tagaan ko og propranolol. Kaning troponin o high sensitivity nga gi-examine sa imo, gitan-aw nila kung nag-atake kag kasing-kasing. Nag-atake ba kag kasing-kasing before? Karon, unay posibilidad nga mag-atake kag kasing-kasing mo ng troponin. Normal ka day. Below ka ang imong buwan. Sa pasabot nga wala ka nag-atake kasing-kasing. Ang imong ECG nagpalbutang occasional premature ventricular contraction, nagapalyar ang imong kasing-kasing. Occasionally. Munang ikanta og usahay. Usahay, nagapalpate ako. Muna siya. Munang occasional premature ventricular contraction. Unsa may pasabot ana? Kung ang kabaw pa nga madamag ang kabaw day, madamag siya, mao na siyang occasional premature ventricular contraction. Pero ang problema kay madamag gani ang kabaw day, dugay man nakatindog, mao gyapon kasing-kasing. Kasabotation ka. Pag madamag ang imong kasing-kasing, naay posibilidad nga di siya mo bambog tarong. Unsa may pasabot ana? Mo palpitate siya. Dili siyang normal o bumba. Malipong na ka. Di na ka katulog. Mahadlok na ka. Ang sunod ana, mo ginawa na kagpaspas. Unsa ka ni? Di disgrasya. Hinguton ng kagbugnaw. Magkurog-kurog na imong kamot. Equals atake sa kasing-kasing. So, adto ka og espesyalista sa kasing-kasing. Kay dili lang propranolol ang kailangan nimo day, kundi napay laing gyud. Napay kailangan ng tabletas. Okay? So, nangay resita nga unsay makakontrol ani akong premature ventricular contraction. Kay kung makontrol nimo ang ventricular contraction, wala na po'y palpitation. Kung wala na po'y palpitation, wala na po'y kay problema nga matake kag kasing-kasing. Kay ang palpitation manang sugod na siya sa atake sa kasing-kasing. So, grabe no? Hello, good morning, cellphone. Daghang kay sumpay mga galan.
Hello. Hello. Oh, palungay imong radyo sa likod. Palungay imong radyo sa likod. Hello. Hello, Dok. Oh, say ato day. Sir, yung mga tanang unta ko yung ba, katul kahit tutulan, ako buko, wala na yung kuwan, wala may plema, katul kaya tutulan, Dok. Nya unsa day kung katol mo plema di ay. Ano man na, Dok? Kana siya makatol siguro na kay sige kag pangaway niya o sige kag yaw-yaw. Wala man, Dok. Wala di ay. Mapaya, katul kaayo, ako tutulan, sige na kung inom og limang sito. Disgrasya. Disgrasya kay sige kasi kung tabi sa imong silingan, nagsige na kag tabi. Aw, wala po. Wala, Dok. Oh, kisa may ang katol sa imong tutunlan ni samot na sa limosito. Normal maunta na siya muubo ka niya, imong pagyugag limosito, katol na tutunlan, disgrasya. Lalo na kung gabi idok, diya to, di ko katulog kay katul, kaya akong tutulan ay. Oo. Wala may plema. Alam man, kaya ang imong ubo gikan man sa limosito o kanang tulo sa imong ilong muna post renal drip nga naa kay sinusitis. So dili na Sinusitis man ko, Dok. Sinusitis po. unsa daw? Sinusitis. Oh, mao lagi nakatagaan ko no. Oh, may pa mananagna na lang ko diya sa Rizal Street pa, dala-dala ko bulang bola sa kristal, ha? Kaya kana siya ang imong ipasanginlan, ang imong ubo gikan sa imong baga, gikan sa imong ilong. So kinahanglan di jud ka maligog bugnaw. Pero may init, igo-igo gyud nga makuan. Igo gyud nga makaluto itlog. Ang kainit sa tubig. Ang nga, matulog, Dok. Oo. Na. Ana na siya. Unya, ayaw sige kuan pa under aircon. Wala bang ikaw tag-iyag double light? Wala man meron ko, Dok. Wala day, usabay gamit nimo. Electric pan. Oo. Hinayay po na yung electric pan na magyapon na electric. Madato lang double light. Wala problema, dagdaya ko ano eh. Lagi. Ang kagabi, hindi ko katulog. Oo, Wala dami. may klima. Undangi lagi na imong limonsito kay dili mo nang tambal. Oo. Undangi nya tapos inom daghan warm water, nya mag-ugugam mo warm water. Mura na tambal ano day. Inom mo na po nga tambalan nito. Wala ay. Wala ginay tambal ba? Kung naa pa hagbay ra na ako gihatag. Okay? Salamat kayo, Dok. Sige na. 0965-630-2671. Lolo, 84-year-old. Tiguang na kayo sa Manoy, no? Dito sa amo sa Bohol, himuwa naman ng sardinas. Unsay tips di mo, patabang ko. Mild stroke, lolo, left side body, kamot, tiil, dili, mulihok, sugod, atong March. Karon mulihok na gamay pero walay kusog. Tips lang na ipalakaw siya, kumulakaw siya. Physiotherapy, basta lakaw yun ang number 1 na nadoy. Lakaw, ipugsong yun sa ganyan ulakaw. Kaya muna yung number 1 yun na makaayo anak may galang. Mugi na yung makaayo. Exercise, walay lain. Physiotherapy, kanang hilot-hilot, ay in town. Maayo pag magsabong ka, kahiluto ni mong manok, mukan pa, musyapol pa. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Dok. May buntas. Mayang buntag. Asa man ka natawag, day? Diri sa Santa Cruz, Dok. Ano, mga tanan ang kudok ko tambal sa ako, ano, Dok, dari paso. Pila edad ni mo, day? Ako anak, Dok. Sa tuig, wano ka bulan. Pila ka tuig? Duha ka tuig, wano ka bulan. Na! May talipaso bagyo na siya kay basig dili talipaso na ha. Unsa may naong sa iyang kuan. Unsa may naong nga talipaso be dili man ko ka i-describe daw. Basig dili talipaso na. Saan ko kadang burot-burot pag na ang yaman din kanang sunod tubig. Ay basig nag chicken pox na ha, dili na siya talipaso. Taka lang ka. Ipatal. Wala may nana, Dok. Ha? Wala siya, Dok, na ang sulod sa iyang kuan kay tubig, walay nana. Dana ba day ang chicken pox? Ipatanaw na ni kuan ni sanay classmate asawa sa akong classmate din sa Santa Cruz. Kasi ito pangalan na to. Delia. Si Doktora Delia. Masa to? Kalimol ka rin Santa Cruz, ipa-check up na sa Santa Cruz day. Sa doktor ha? Ayaw pangayog tambal. Sige,
Ha? Pakaira. Si Dr. Pakaira, dahil kamong na sa Santa Cruz. Ang iyang bana na classmate ako sa seminaryo, nagpare mi. Siya na sangit dayon sa panty. Ako dugay-dugay pa na doktor pa man ko bago ko sangit sa panty. Siya sayo kayo ay. Gideliver ko sa bangkal. Amo na expression mo magalaw kay pagawason ka seminaryo. Deliver sa bangkal. 0928654269 Moriamin 100 cups of Losartan 100 milligrams na hurot na. Padayon pa ba? Ambot lang. Ha? Patanaw butang imong pangalan o unsa ba pasinti ta ba ka unsa imong problema di man ta kasab kuan ana di man ta katag-an mayon talaging makita na ko sa bulan bulang kristal. Mananagda lang gyud ta ani kay way pangalan way edad unsa ni tabo 0917-639-3807 lalaki daghan na putol na ikaw ka nang nahurot na itong panahon na gara. Anyway, ang mensahe na ko karabutaga is ang pulmodya. So, balikat ninyo sa YouTube. Tanaw mo sa YouTube, pag-subscribe mo sa YouTube kay mabalik-balik ninyo, ma-review kung sa ito gipang sulti nako. Kay kada na episode na to diri sa Doktor sa Kaanginan may gala naman sa YouTube. Sa tanawan ninyo, ha? Mas maayo yun lang magpa-subscribe yun mo kay. Kung dili mo mag-subscribe, wala dili mo di mo matagaan mo kuan nga naa day bagong episode sa YouTube. So adto mo sa Edward Kagapi channel, YouTube, download o subscribe si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kaanginan.